Unya ka, lainan ning gibati ko, sa COVID ako negatibo, apantiyan ko to'y kaayo. Unya ka, Ang kinakusgan nga amigo. Ko unsa may ka sulti nga lami nang kag chinilas ron? thank you sa naghatag ani si Ma'am Lilia. Da magsige na hinung ka og laag ni ron nga. Ha? Na ana ra poy ko ana ra poy kaso sa ko ano? Asa man dapat? Burgos na ko buo. Burgos duha. Da napos buntok. Ma'am Lilia. Oh, bilya pod na usa. Sa ato pa ang imo ane pod sa lam kag bayron. Oh, diyan sa imo ikasulti sa atong mga mananawa sa imong kuan. Daghan ra bag comments nga sige hipag kunog kanta kay nalingaw sila. Okay. Daghan pa kag mga kuan mga tinaguan ha. Mga pila ka buok na imong tinaguan. Kunog. Yay. Sample ba? Sample sa usa. Sampol. Oh. Sige, abisa man. Sige, bira. Okay. Katuray lang pa teacher. Oh, narberi ang request sa uban nga madyo kunog na dudog gitara. Tingnan namin. Lupigan gan amigo noon. Ha. I love my teacher. Ah, still lang voice kaman din na din. Dara. Ah, still lang voice kaman lagi day. Eh. Muna ni. Parang kapitan. Okay. Sige. Muna ni. Natin. Ka mingaw na ko kanimo. Hain na ang hinabang ko. At nagkondisyon ka ng kanta oh. Matan ka, balaod among gituman. Basta dili lang punta mi magutman. Unya ka, lainan ning gibati ko, sa COVID ako negatibo, apantiyan ko to'y kaayo. Unya ka, asa na mga mong rasyon, nganong dili ka na makita, mura ka magtagulilong. Ka, ngano ba kung eleksyon, tanang sikyo ang suruyon. Karon ka nga lisod na gyung sitwasyon, lisod kang sampiton, lisod pangitaon. Okay. Unya ka, lainan ning gibati ko, sa COVID ako negatibo, apantiyan ko to'y kaayo. Unya ka, asa namang among rasyon, nganong dili ka na makita, mura ka magtagulilong. Ayos, ayos. Naman na to. Mura to. Oh, salamat sa Thank pagtanaw. you. Thank you. Thank you.